Welcome sa atong programa ang Simple Apologetics. Usa ka simple nga pamaagi sa pagtubag sa mga atake sa laing tinuohan batok kasimbahan ng Katoliko. O atong episode karon sa atong Simple Apologetics mao ang pagtubag sa sayop nga lohika sa usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church nga dili daw inahan sa Dios ang mahal nga Birhen nga Maria. Atong paminaon ang iyang ipamulong. Si Maria dili inahan sa Dios. Usbon ko, unsa may ibot ipasabot, nag-anak si Maria og Dios, ang Dios nagsugod ni atong 4BC. Sa diyang gianak ni Maria si Kristo, dito nagsugod ang Dios. Remember, wa pa mataw si Maria, diha na ang Dios. So ang gianak ni Maria, dili ang Dios. Ang gianak ni Maria, si Kristo sa pagkatao niya. Pero ang pagka-Diyos ni Kristo, wala niyang gianak, kay wala pa siya diha sa panahon nga si Kristo na anak. When in fact si Kristo, gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. So ang gianak ni Maria, ang pagkatao, ug ang pagkatao ni Kristo, dili pa gyud si Maria ang naglalang niya na, ang Espiritu Santo. So angay magud nato na siya hisgutan, kay ngani magud. Sometimes, unaware ang mga tao nga gi-elevate nato si Maria sa usa ka kahimtang nga dili iya. Kinsa nag-elevate? Kita ra. So atong nakita ang pamahayag ni Pastor Bacalares, usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church, mahitungod sa mahal nga Birhen nga Maria. Matud niya, si Santa Maria dili kuno inahan sa Dios. Kay matud pa niya, kung si Maria inahan sa Dios, buot baday ipasabot nga niadto lang 4BC nagsugod ang Dios sa dihang gipanganak sa mahal nga Birhen nga Maria, ang atong Ginoong Kristo. Ug miingon siya nga ang ato daw pag-ila kang Santa Maria nga inahan sa Dios, ato daw giilibit ang mahal nga Birhen nga Maria. So mao kini ang atong pagatubagon ni ining atong episode karon. Tinuod ba ang gipahayag ni Pastor Bacalares nga si Santa Maria dili inahan sa Dios? Kung moingon kita kay Santa Maria dili inahan sa Dios, nagduda kita kung kinsa ang gipakatao sa mahal nga Birhen. Ang pag-ingon sa simbahang Katoliko kay Santa Maria inahan sa Dios, wala kini magpasabot na si Santa Maria inahan sa Dios nga Amahan. Wala usab kini magpasabot na si Santa Maria inahan sa Dios Espiritu Santo. Wala po kini nagpasabot na si Santa Maria nauna pa sa Dios, o si Santa Maria o sa ka-Dios. So walay teaching ni ini ang simbahan nga Katoliko. Sa pag-ingon namo kay Santa Maria inahan sa Dios, simple lang ang bot ipasabot ni ini nga ang iyang gipanganak nga persona nga mao si Kristo usa ka tinuod na Dios. Ang pangutana, gi-admit ba sa Seventh-day Adventist Church nga kanang nagpakatao nga Hesus Dios? Ang tubag, oo. Dini sa ilang basahon nga Adult Sabbath School Bible Study Guide sa July to September na isyu, year 2011, dinhi sa pahina 92, mao kini ang atong mabasa. Sa taliwala ni anang maayong balita, mao si Jesus ang Diyos nga nagpakatao. So klaro kaayo sa ilang basahon nga si Jesus ang Diyos nga nagpakatao. Ug atong ipadayon sa pagbasa dinhi sa pahina 92 nga mao kini ang atong mabasa. Bahin sa pag-anhin ni Kristo dinhi sa yuta, dakog kalabutan si Maria ug dili mausab nga kamatuoran, sayang taguangkan diha ang manluluwas sa kalibutan, gisamkon pinaagi sa milagro, sulod sa iyang taguangkan. So klaro nga ang gimabdos
o gipanganak ni Santa Maria ug usa ka na nga dili matuis ka kamatuoran ng iyang gipanganak ug gisamkon mao si Jesus ang Dios nga nagpakatao. So kung si Jesus Dios nga nagpakatao ug natao diha sa taguangkan sa mahal nga birhen matod sa ilang basahon, so klaro og tataw na si Santa Maria inahan sa Dios. Nganong inahan sa Dios? Kay ang iyang gisamkon Dios nga nahimo nga tao. So kinsa man ang inahan sa Dios nga nahimong tao, walay lain ang mahal nga birhen nga Maria. So kung migamit ang mga Seventh Adventist og logic, unsa man ning logic? Logic is a science of correct thinking. Si Santa Maria dili mahimong inahan sa Dios kung si Kristo dili Dios. Pero kung motuo ka na si Santa Maria inahan ni Jesus o si Jesus Dios, logically, si Santa Maria inahan sa Dios. Nga naman, ang iyang gipakatao, Dios man nga nahimo nga tao nga mao si Kristo. O kinibiblikal, nga kung unsa si Jesus, angay lang nga attribute kini sa iyang inahan. Pananglitan dinhi sa Salmo 111, klaro og tataw nga si Jesus Ginoo. Ipamatud-an kana ni Haring David sa iyang pagpamulong dinhi sa Salmo 111, mao kini ang atong mabasa. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, ang hari, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. So dinhi sa atong nabasa sa Salmo 111, klaro nga si Haring David miila kang Kristo nga Ginoo. So kung si Kristo Ginoo, i-attribute sa mahal nga birhen kung unsa si Kristo. Kung si Kristo Ginoo, si Santa Maria tawgon nga inahan sa Ginoo. O giproibahan kana sa usa ka babaye nga puno sa Espiritu Santo, si Santa Elizabeth. Dinhi sa San Lucas 1:43 mao kini ang atong mabasa. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. So sanglit si Kristo Ginoo man, so haom og angay nga tawgon siyang inahan sa Ginoo. Although ang pagkaginoo ni Kristo wala na ipakatao sa mahal nga birhen. Pero kung unsa ang persona, i-attribute kini ngadto sa iyang inahan. Si Kristo Ginoo, si Santa Maria tawgon nga inahan sa Ginoo. Si Kristo manluluwas, haom nga tawgon ang mahal nga birhen nga inahan sa manluluwas. Si Kristo manunubos, haom nga tawgon nga si Santa Maria inahan sa manunubos. Kung unsa si Kristo, i-attribute kini sa iyang inahan. Dili na pag-ilibit sa kang mahal nga birhen nga Maria, kundi pag-attribute sa kung unsa ang haom sa iyang inahan. Balikon ko, kung unsa ang persona, angay lang nga i-attribute kini ngadto sa iyang inahan. Pananglitan, si Pedro. Si Pedro, usa ka abogado. Ang iyang nanay nga si Rosita, haom ba nga taugong inahan sa abogado? Yes, kay si Pedro abogado man. Sayop, nga tawgon nimo nga si Rosita, nga nanay ni Pedro, inahan sa abogado, kung si Pedro dili abogado. Pero sanglit si Pedro abogado man, haom ug angay, sakto o logical, nga tawagon si Rosita nga iyang nanay nga inahan sa abogado. Si Pedro mikuhag laing kurso, nahimo kining doktor. So mahitabong unsa naman si Rosita. Si Rosita tawgon na usab nga inahan sa doktor. Although ang pagka-doktor dili na pwedeng ihimugso kay ma-acquired na pinaagi sa pag-eskwela medisina. Pero sanglit si Pedro nga anak ni Rosita,
usa man ka doktor, so sakto nga tawgon si Rosita nga nanay ni Pedro nga inahan sa doktor. Si Pedro midagan og pagkamayor. Midaog pagkamayor. So ang pangutana, unsa naman si Rosita? Si Rosita matawag na usab nga inahan sa mayor. Although ang pagkamayor di na pwedeng ipanganak kay ma-acquired na pinaagi sa buto sa katawhan. Pero sanglit si Pedro nahimo mang mayor, so sakto nga tawgon si Rosita nga inahan sa mayor. Si Pedro nakahuman og 3 terms. Nahimo na pod nga midagan siya sa pagkongresman. Og nahitabo nga midaog siya sa eleksyon sa buto sa katawhan. So si Pedro nahimong congressman. Mahimo naman po unsa si Rosita. Si Rosita mahimo na usab nga inahan sa congressman. Ang tanan nga kung unsa ang nahuptan ni Pedro pwede nang i-attribute sa iyang nanay. Dili na pag-elevate sa iyang nanay. Moosab si Kristo. Si Kristo Ginoo, si Mama Mary inahan sa Ginoo. Si Kristo manluluwas, sakto nga tawgon ang mahal nga birhen nga inahan sa manluluwas. Si Kristo Dios, sakto nga tawagon si Santa Maria nga inahan sa Dios. Nganuman, Dios man si Kristo. Mahimo lang nga dili inahan sa Dios si Santa Maria kung si Kristo dili Dios. Pero kung ang Seventh-day Adventist motuo nga si Kristo Dios, nan dawato nila ang kamatuoran nga si Santa Maria inahan sa Dios kay si Kristo nga persona usaman ka Dios. So mao ni ang gitawag nga theological, logical ug biblical. Og di ni kaayo masabtan sa Seventh-day Adventist Church kay mino sila og comprehension mahitungod sa logic. Mas arang-arang ang mga uban nga mga tinuohan sama sa usa ka obispo sa Christian Cathedral Church nga si Raimundo Iramis, medyo taas-taas og logic og nakuha sa teolohiya, so dali sila magkasabot nga mi-admit siya nga tinuod nga si Santa Maria inahan sa Dios. Yes, it's true si Maria ay Mother of God concerning sa second person ng God. Yes, it's true si Maria ay Mother of God concerning sa second person ng God. Yes, it's true si Maria ay Mother of God concerning sa second person ng God. So balikon ko, wala manudlo ang Katoliko nga ang mahal nga birhen una pa sa Dios. Diha ng Dios, wala pa mahimugso ang mahal nga birhen. Dili siya inahan sa Dios nga Amahan, dili siya inahan sa Holy Spirit, inahan siya sa ikaduhang persona nga Dios nga nagpakatao, way lain kundili si Kristo. Si Kristo ba Dios? Dios. Si Maria ba inahan ni Kristo? Inahan. Kung si Santa Maria inahan ni Jesus, o kung si Jesus Dios, nan haom og sakto na tawgon si Santa Maria nga inahan sa Dios. Ug mao kini ang dili matuis ka kamatuoran bisan dili padawaton sa uban nga tinuohan, nagbarog ang kamatuoran nga unsa Santa Maria inahan sa Dios kay ang iyang gipanganak mao man si Jesus nga Dios nga nahimo nga tawo. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw og i-share kini nga kamatuoran ngadto sa uban aron usab sila makasabot niini sama ni Brother Jared Almasura nga na-convert sa simbahang Katoliko tungod sa iyang pagdawat sa kamatuoran sa among debate ay Santa Maria tinuod na inahan sa Dios nga si Jesus. Isa po sa nakalaban ko doon ay si Bro Paul Alima. Ang topic namin, patutunayan niya na si Maria ay ina ng Diyos sumala sa Biblia. Ngayon, ang yabang ko no, talagang, ito, lalampasuhin ko to si Bro Paul Alima. Ayun, nung nakalaban ko yung tunay na simbahan, na-proof niya na ang ating mahal na ina ay tinatawag talaga na ina ng Diyos. Bakit? Unang-una, yung nasa sinapupunan niya, G5 ng Hebreo, yung katawang tao.
At mababasa naman natin yon sa 1:14 ng 1, nagkatawang tao ang berbo. At sa loob ng katawang tao na yon, na nasa sinapupunan ni Maria, may pagka-Diyos doon. Basahin natin ang sulat ni Apostolo Pablo sa 2:9 ng Kolosas. Sapagkat sa kanya nananahan ang likas na kalagayan ng pagka-Diyos nang siya'y maging tao. Kailan ba naging tao si Kristo? Nung nasa sinapupunan na siya ni Maria, sabay ipinanganak ni Mary yun. Ibig sabihin, yung divine and human nature ni Kristo, sabay ipinanganak ni Maria. Ano ngayon ang ipinanganak ni Maria? 2:13 ng Tito Diyos. Ngayong si Maria, ang anak na ang Diyos, anong tawag sa kanya? Ina ng Diyos. At yan ang hindi ko natutunan kay Soriano at naliwanagan ako sa awat tulong ng Diyos at naanib sa tunay na iglesia, mga kapatid. At yon ang Iglesia Katolika Apostolika Romana o tinatawag na Catholic Church. God bless kanatong tanan.